Hello guys, mayong buntag sa inyong tanan guys. So this video guys, kami ni Manong dire guys. Kanang mga bigkuan guys, kaha guys. Kaha sa binangay guys. Yang tanong guys. Daghan na mo saha gud guys. Daghan na mo uban guys. Manong guys. Kanang mo kuan guys, binangay. May lagi bunga ang kuyat ro. Ang kuyat baga may lagi bunga. Daw. Sarap ka bukong bunga kuyat. Sarap ka bukong bunga. Ano? Ano? Kana kuyat no. Ano na? Kuyat na. Mo ina kung saka tong lagi. Tulo na ka buk. Dili sig saka na lagi ba. Oh, tao gunang kano. Tanga layo kayo. Babaw. Bagbag bugong oy. Nga mo mag-harvest. Ngagi. Ito may kagbunga guys, oh. Raw sa bunga. Durian. Kato may kagbunga no, kuyat oh sa bunga. Oh, kuyat man to, kung gamay puno ano, kuyat mo na. Oh, wala gyud. Kuyat na ba? Guys, tanong tag binangay guys. Yun natay kaon guys. Manong guys, oh. Kadang ni guys, kaya mga asawa na po ko rin guys. Mga asawa ga. Mga asawa sa ni Maring daw, Maring. Parang mga asawa ko ni Maring diri guys ba. Asawang Maring. Dito lahing ano, lubi. Dagko kay bunga ni lubiha ba. Yun niya lang yung kaputol, putulon lang ulit. Dili mo sa dito balin kay palit mo sa dito balay. Duha ka punuan, duha ka punuan tama gini mo ikuan ba? Mo ikuan sa balay. Mo ikuan ba? Damba, pang damba ba? Duha ka punuan. Luloy na diyan eh. Boleh na diyan kaning balay. Ay lupi na mo pagkapat. Oh, lubi oh. Oh. May duha ka lubi. Maminyo na po ka ni Maring eh. Maring. Oh, kugihan guys si Manong ba? Kung ano siya kuhan guys. Binangay. Kugihan guys si Manong guys ba? So guys, thank you for watching guys.